Ako si Gilbert Anino Nalzaro, usa ka 60 anyos nga senior citizen taga Barangay Washington, Surigao City. Ako nagpasalamat sa TISDA Provincial Training Center Surigao del Norte tungod sa higayon nga ilang gihatag kanako aron makapahimunos sa ilang scholarship programs nga walay limitasyon. Usa ako ka scholar sa Electrical Installation and Maintenance in situ program. Isip usa ka senior citizen ug proud niya Surigao non nga dugay na naglaom nga makadawat og national certificate. Dako akong kalipay nga sa katapusan nakabot ko kini human sa malampusong national assessment karong adlaw. Kini kadaugan nagapamatuod nga ang idan dili babag sa pagkat-on o sa pag-uswag sa kaugalingon. Salamat. Walay imposible basta magpadayon ka kay sa TISDA kayang-kaya.